Usa ang patay samtang sobra libo ka individual ang apektado sa flash flood sa Davao City niadtong Biyernes sa gabi. Kini base sa tala sa Office of Civil Defense Region 11. Ani ang report ni John D. Esteban. Giperwisyo sa flash flood ang mga apektadong residente sa daghang lugar sa Davao City niadtong Biyernes sa gabi. Sa barangay Talumo proper napulaw ang mga residente sa paghinlo labi na sa pagbanwas sa mga baga nga lapok nga gibilin sa baha sa ilang panimalay. Gipagawas sab ang mga basa nga gamit aron mauga aban ang uban dili na mapustan kay naguba human nahumol sa tubig. Ang uban walay agas ang tubig, sanglit naguba ang pipila ka water pipe. Rason nga nangabo na lang sa sapa aron mahinluan ang mga balay. Lunop tanan, Talumo, halos tanan. Halos tanan. Nalunop kami tanan ba? Mga senador ayaw na mo sige kwan, yaw-yaw diya, dapat tamo-tabang mo sa nabaan. Kami wala namin salamat yan nga wala na disgrasya sa muan tanan. Kini nga pick up gianod sa kusog nga bulog sa tubig hangtod sa mibangga sa kahoy. Oh, naapili siya pagkaanod sa balay. Naanod ang duha ka balay. Dayon ni siya, nagpagan ni siya. Dako usab ang damyos sa panginabuhian sa pipila ka negosyante. Kini mga sinako nga feeds ug bugas ilabay na kay hurot og kabasa. Gibarabara ang anaa sa 500,000 pesos ang lugi sa tag-iya kay gisulod sa tubig ang bodega. Totally damage wala gyud nakuan. Sa Purok 4B Barangay Los Amigos, Tugbok District, naapektuhan sab sa baha ang mga hito growers. Ang uban namingwit sa dike duol sa hituan, namasin nga makakuhag panudan. Ang Barangay Los Amigos nagdeklara og state of calamity tungod sa baha. Sumala sa kapitan, 80% sa mga residente sa barangay ang apektado. Sa 5% nga sa among era din sa Barangay Los Amigos na tay 1.2 nga amount pero 30% lang ang pwede nato diha magamit para sa calamity fund. Nagbayanihan sab sa paghinlo kining mga magtutudlo sa Leon A. Garcia Elementary School sa Bangkal, Davao City. Human gibaha ang anaa sa 17 classrooms sa ground floor sa Tulungaan nga sa unang higayon halos miabot na sa atop sa classroom. Sumala sa principal sa kinadibuk ang 700 nga populasyon sa Tulungaan na nasa kapin 400 ka estudyante ang apektado sa pagbaha. Busa nagpatungan una sila og blended learning sulod sa usa ka semana. So our resumption of classes po will be on August 3, Monday. So we are hoping that we will be able to finish all the clean-up drive po. Sa tala sa Office of the Civil Defense Davao Region, usa ang patay, 54 anyos nga lalaki, umanaanod sa mibanaw nga tubig sa Luman Creek sa Barangay Talandang sa Tugbok District. Samtang anaa sa 314 families ang apektado o 1,311 ka individual sa unom ka barangay. Mao ang Barangay Matina Crossing, Pangi, Mintal, Tugbok Proper, Los Amigos ug Talumo Proper. Sumala sa pag-asa, habagat epekto sa bagyong Quiapo ang nagdala og pag-ulan sa Davao Region niadtong Biyernes. John D. Esteban, 1 Mindanao.